Nagkinahanglan ug dugang mga tambal ang dakbayan sa Danao. Mao kini ang gipanawagan sa Danao City LGU ug ni Danao City Health Officer Dr. Eric Chavez. Gipasabot ni Dr. Chavez nga nagkaanam na og kahurot ang ilang mga tambal kay gigamit kini ngadto sa mga adunay sakit nga mugna sa daotang panahon. Aron mapugnan ang pagkatap o ang pagtumaw sa mga nagkalain-laing sakit sa ilang dapit. Gikinahanglan nila og mga tambal. Naglakip kini sa antibiotics, mga bakuna, vitamins, aquatabs, cough medicine ug uban pa. Dugang ni Dr. Chavez nga nagpadayon usab ang ilang pagpanglimpyo sa ilang City Health Office kay apil kini sa naapektuhan sa bagyo. Hopefully namin mga makareceive lamig additional nga tabang sa mga tambal, antibiotics, tambal sa ubo, mga bakuna sama sa TB, TIG. Wala gyud na ma'am, anything dawaton lang yun namo.